Hello mga pangga. Nalang ko ikuan ninyo maayong blessed weekend di ay sa inyong tanan no. Daghang salamat sa nag-follow sa regular page nako ug sa Kantayo Beth, okay? Ug sa Hello Kitty Fanatic. So ako sa ang link klarohon ha, klaro-klaro lang ta. Wala ni nako gitukod ang page para akong pangwartahan ha. Ako ning gitukod ang page to share sa inyong kuan kanang unsingan ana sa inyong mga sa ako ang talent unya sa malingaw sad ko. So wala ingon nga gibuhat nina ko aron makakwarta ko. So kay kung gibuhat nina ko aron makakwarta ko, demanding kaayo kung ang content creator. So adlaw-adlaw ka magkuan ka sunaan tang trabaho kakapoy intaw na kuan sa trabaho sa balay. So kanang Hello Kitty Fanatic nako wa sad ko anay kwarta. Basig nagtuo mo nga nakakwarta ko kay daghan na kay kog membro. Kalipay ra nako nga daghan kay og membro. Kay karon kuanas 272 na, so running to 273k ang members around the world. So wala usbon ako ha, I did not get any money from that, okay? So I opened that as for everyone to share the positivity around the world and Hello Kitty, and you're also whatever your collection that you love to do. So as long as it's Hello Kitty, you're free to share your collection in that group. So dili na, did not do that to make money. Okay? So again, ang content creator nag-apil-apil ko diri, magyaw-yaw ko sa video, mag-share ko pakatawa, magkuan-kuan ko kanang unsa nga na magtuwad-tuwad ko sayo-sayo ay stick magkuan day kay tungod akong kalipay akong i-share sa uban. Pero nasa uban nga ikaguol sa day sa uban kay abi kahag madato ta aning content kaning ato ang pagsigig yaw-yaw sa kuan sa kanin dinhi sa kanang cellphone de oy labaw pa ganing murag nabuang kay ang giatubang cellphone ra nya nagsige katawa so bitaw share lang ko sa positivity, okay? And kung makatabang ta sa uban to make them happy, why not? Okay? So, kanisang uban, tingalig nagtuo mo, nga nakakwarta ko ani ha, ako raning kuan nga, malipay ko nga na ay malipay. Okay? So, if everybody other people are miserable of what I'm doing, so dili na akong problema, ilaharan ng problema. Kung lain ang ilahang paghuna-huna, so dili ako'y nakasa kung dili sila. Maura na, anak rejud na ang life. So katong muli ko og utok, so pwede rag dili mo like sad. Pwede sa mutanaw ra mo, okay ra. Tanaw lang sa akong video. So basta maura to mga pangga, ako lang gi-express ang feelings nako today, okay? So babush, love, love, love. Thank you all sa followers, non-followers for stopping by on my page and my regular page. So kung madato ko aning magsigigyaw yo mga tubang sa cellphone, okay, ato anang dawaton. Ato aning anon i-share ra pud din nato dili para nako para sa to others, okay? So kay ang akong pagyaw-yaw diri na tabla palgitan na kuanan bitaw mauni kay nagapil-apil man ta ani mga pangga. So naiuban taon mo igurang mulili dili gali mo react dili magkuan kay tingalig hadlok sila nga tingalig makabayran ta og milyon unya ni Mita. Huy, may unta no. Bitaw dili sad naingon, dili lalim. So mauna nga dili ko wala ko nag-agap nga babayaran ko aning akong pagka-content creator kay ngano abi nimo wala ko'y time nga ikuan nga ug mo demand og mauna ang ako lingaw-lingaw ra gyud ug na ko'y time magyaw-yaw ko atubang sa akong cellphone ug wala sad o di unsa kisay makakwarta ana dili ni nako part-time job no dili sad ni nako gikuan nga kanang makakwarta ko ani so ako lang is to share my happiness and to share what I love to
too. Okay, so maura to. Especially to share my hobbies. Okay, I love to sing and I love to dance. So kung ang uban nga wala nakakuan, I love to show the kuan sad sa kanang sa kanang laag-laag mi, mag trip mi. So maura na ang life nako. So mao ni watch out kay i-post ni nako didto ni sa YTC nako. Okay? YouTube channel. All right? So babush. Love, love, love.